Si Imelda adunay upat ka mga anak. Ang ikatulo ug ang ikaupat niyang anak kay managkaluha. Ang pangalan sa kaluha nga anak kay si Carlo ug si Carla. Pareho silang bibong nga pagkabata. Pareho silang giatiman sa ilang mama Imelda. Paimnon og gatas, pakan-on sa eksakto nga oras, ug ang ilang pagkaon sab kumpleto sa nutrients nga gikinahanglan sa lawas. Mao nga kanunay sila nga limpyo ug himsog. Pero dili pareho ang ilang gitas-on. Mas taas si Carlo kay kang Carla kay mas kusog miinom si Carlo og gatas kay kang Carla. Nahinumdom ang ilang mama Imelda nga hapit na ang birthday sa managkaluha. Mao nga iyang giplano kung unsaon sa pagsaulog ang adlaw nga natawhan. Niabot ang adlaw diin magsaulog sila sa ila nga birthday. Dunay children's party. Nag-andam si Mama Imelda og cake, ice cream, pansit, ug hotdog. Daghan kaayo ang pagkaon alang sa mga higala sa magkaluha. Ang mga balloons naglibot sa nataran sa ilang balay. Nalipayon kaayo ang managkaluha kay daghan ang mga bata nga nitambong sa ilang birthday party.